sa siya makatagbaw. Ang kaayog kalooy magsunod kanako sa tanan nga adlaw. Ang kaayog kalooy magsunod yun Kanako sa tanan nga adlaw. Umapuyo ako sa balay sa Ginoo, umukaon sa talan nga andam niya. Ang kaayog kalooy magsunod yun kanako sa tanan nga adlaw. Siya mismo akong sipsibanan, tubig sa kapaulayan. Mukaon ko sayang kadato, muinom sa Espiritu. Ang kaayog kalooy magsunod yun kanako sa tanan nga adlaw. Ang kaayog kalooy magsunod yun kanako sa tanan nga adlaw. Umapuyo ako sa balay sa Ginoo, umukaon sa tanan nga andam niya. Ang kaayog kalooy magsunod yun kanako sa tanan nga